Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungora karon, anong sabkini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Perse Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magadapit kadinyo og mga panghinaot nga kamugdanan karon nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas diin may magamit na tungpunan sa mga pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga referensya nga gamit sa pagtulo ni Master niini dili gigamit para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungura among mga mainiton nga pagpangamusta no sa tanan nga mga kaigsuonan sa nagakalailain nga mga dapit. Labi na dili pa dugay atong nakita ang duot po nato sa gibag-on sa mga nagtambong sa milabay nga konferensya nato no sa Disyembre 29 sa mga kaigsuonan. Labi na sa mga chapter president nga nagkupot sila pod og ilang gihawiran nga radio program para maialagad kini sa dapit diin ana sila diha nahimutang sa ilang pagka-chapter. Kumusta ka ninyo? O labi na sa mga membro sa PBCM nga kanunay nagbarog diri sa PBCM compound. Kumusta ka ninyo mga kaigsunan? O sa mga kaigsunan diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental, diri sa dapit sa Natumulan, no? Kumusta ka ninyo? Labi na sa chapter president Bernardino Arias, kumusta? O labi na sa kang brother Jerry Edkila, kumusta brother? O nining tungura dili nato pagalimtan makigsunan nga ang atong obligasyon samtang wala pay pagkahuman lugar sa atong PBCM Palace Reconstruction. Pa din yan ang atong pagpanglikom. O garon magapaila pa ang kauban pang ibanghilista. Kumusta usab mga kaigsunan? Kini yung igsoon, Brother Alan Limbaro. Makauban na sab ninyo karon sa tulumanong mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban kong ibanghilista. Kumusta kayong tanan mga kaigsunan? Kini usab ang inyong alagad, Brother RJ Impatak. O din tungura ako sa makiguban kaninyo nining taknaa aron sa pagtuon ining programang mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ug aron sa pagpadayon, ibalik ko kamo sa kaubang ministro ug ebanghilista. Kumusta og mayong pagbatalingog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan ini inyong pagsunod sa 38 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa PBC managuluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Adunay matag Sabado ug aduna usa matag adlawng Domingo sa inyong pagpatalingog. Og sa tanan nga mga nagkasunod karon nining takna sa oras sa inyong pagpinaw sa radio o sa pagtanaw sa atong Facebook Live, kumusta kaninyong tanan mga ikalag mga kaigsunan. O sa tanan nga mga membros PBCM dili na ito pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Gitawag nato kini og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29. Busag yawag ang tanan nga mga membros PBCM sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami dinhi sa Sibihan sa Power Radio. Matag adlaw kita nga Sabado mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog duha ka hugna kini sa inyong pagsunod. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kapunon og mabati ang kadung hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagna sa kagabion. Itagaan kini og pagsuporta sa kauban nga ebanghilista o ministro Brother Dever Resaba. Usab ang naghatag og sponsor nini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan din sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Live usab sa Facebook ang atong programa mga kaigsunan. Ato usab nga gikumusta og kanunay usab nga nagapatalingog ang ato ang PBCM Legal Counsel. Kumusta kanimo Attorney Ramil J. Carion. Ato usab nga gi-acknowledge sa mga presensya sa mga kauban nga mga kaigsunan, mga ministro og usab ang chapter president kaniya kauban nato sa studio dinhi sa Power Radio. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero nga makita sa screen, 0917-811-8882. O sa mga membros PBCM, available na ang atong mga official nga mga bagong basahon sa PBCM. Nagalantaw kamo sa atong Facebook Live, makita ninyo ang mga basahon, basta kuha na kamo og kopya niini. Available na kini sa atong central office dinhi sa PBCM compound, dinhi sa Barangay San Antonio, Alsaan, Misamis Oriental, sa PBCM compound. O
Dugang usab sa kasayuran sa tanan nga mga membros PBCM nga kining kanhi ebanghelista o ministro nga mao si Aquilino Valencia. Makita ninyo ang iyang hulagway sa screen. Ayaw na kini ninyo pagtuuhi kay gitagak o gi-expel na kini sa PBCM. Kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang og walay kalabtanan ng pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive and Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Kumusta kanilang tanan nga nagsunod karon o karon sa pag-iskot sa tema? Balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ining atong pagtuon garon Brad Ron o Brad Alan, Brad RJ, ang ato karong nga pag-isgutan mo kini. Magpakaarong ingnon nga katawhan sa Dios kining mga kawatan sa pagpamatuod. Bililhon kini nga atong pag-isgutan nga magpakaarong ingnon nga katawhan sa Dios kining mga kawatan sa pagpamatud, pero sa dili pa nato kini susihon og pamatud-an nato brethren, ato sang pangamustahon ang mga nagapangutana kanato aron makatagad sila nga ang ilang mga pangutana og ang atong tubag ilang mahibaluan og wala nato kana talikdi hangtod human ang atong latest lugar sa pagkakaroon nga atong gitubag. Okay, Reb, mao ni ang mga pangalan sa mga nagapadangad sa mga pangutana o kumusta di ay kaninyo no, ang mga higala nga nagpadangad sa inyong mga pangutana. Una dinhi mao kini si Boy Ortiga, ang ikaduha mao si Rigor is Alid Anyep dinhi sa Sumilaw Bukidnon, ang ikatulo mao si Iliboy Dikdikan dinhi sa aming Lanilla Cebu. O ang ikaupat niini mao si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling Cebu City. O kaninyo nga nagapadangat sa mga pangutana, sundi lang kanunay ang among programa o kining inyong mga pangutana, mabati ninyo ang tubag dinhi sa pagsunod ninyo sa sibihan sa RPN DXKO sa oras alas 12 ngadto sa alauna ang tagna sa kaponon dinhi sa Cagayan de Oro City. O balik kita sa atong giuluhan nga tema brethren nga magpakarong ingnon nga katawhan sa Dios kining mga kawatan sa pagpamatod. Pero para mapamatud-an nato nga kining atong gihimong uluhan karon nga magpakarong ingnon nga katawhan sa Dios kining mga kawatan sa pagpamatuod, ato sang ipakita sa pag-display brethren ang mga sitas diin kung maghatag kita og mga katarungan, dili kita mudugang sa kasulatan o dili punta mukulang sa mga nakasulat, brethren. Okay, Reb, atong i-display ko naglantaw kamo mga kaigsuonan o mga suking tigpaminawan sa Facebook, makita ninyo. Pero niining mga nagsunod nato nga mga listener nga nagapaminaw sa atong radio, basahon ako ang mga teksto nga na-display din nga mo ni among basyanan o baruganan nga mga ministro. Kung manubag mi sa mga pangatarungan, dili magkulang o dili pod magdugang. Una din himaw ang Deuteronomio, Kapitulo 12, versikulo 32. Ikaduha, Deuteronomio, Kapitulo 4, versikulo 2. Ikatulo, mao ang Proverbio, Kapitulo 30, versikulo 5 ug 6. Ang sunod niya ikaapat mao ang Jeremias kapitulo 26 nga bersikulo 2 ug ang ikalima mao ni ang Pinadayag 22 nga kapitulo bersikulo 18 ug 19. Og ato kanang pagabasahon brethren, paliw pagbasa sa 22, 18 ug 19 brethren sa Pinadayag. No? Okay, basahon ako rin mao ni ang nakasulat sa Pinadayag 22, 18, 19. Akong pasidan-an ang tanang magapatalingog sa mga pulong sa propesya niining basahona. Kung adunay magadugang niinig bisan unsa kaniya ikadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan nining basahona. Kung dunay magdugang daw sa mga nakasulat, may dugang pod o may hampak nga ihatag sa Dios sa niadto nga kadugang sa maong basahon sa 19. Og kung adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon nining propesya sa tupakwaan taktakan, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi og diha sa balaang syudad nga gihisgutan nining basahona. Busa kung nagapamatod kita ni Brad RJ, Brad Alan, Brad Ron, dili pwede nga kung nakabasa ta nga aduna di pagdugang. Kung adunay pagdugang, anong dili man ta mudugang? Pero kay gidili man ang pagdugang, di pwede nga dugangan nato. Kay kung mudugang ta, kung may hampak lagi ta nga dawaton, dugangan man hinog hampak. Ug kung mutaktak tagma pulong, gikan sa pulong sa propesya nining basona, sumala sa versikulo 19, kung doon na tay bahin diya sa gisgutan nga saad sa Dios, kung magtaktak og mga pulong gikan sa pulong sa basahon
niini daw nga propesya, pagataktakon sa Dios ang ayang bahin, kung haasa ang atong bahin, diya daw sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi og diya pod sa balaang syudad nga gisgutan niining basona. Puriso nga careful lugar ta nga mga atong mga pagpamatod sigon lagyod sa mga nakasulat sa Biblia. O kay ato mang gisgutan nga magpakaarong ingnon nga katawhan sa Dios kining mga kawatan sa pagpamatod. Pero sa dili pa, bradron, ato sa pamation ang bililhon nga awit, bradron, nga gitawag og malaglag tungod sa kakulang sa kebalo, bradron, og gipamatuod ni Master kung kinsa gyud ang modala sa pagpamatod. Ilabi na, bradron, nga adunay mga naglain na nga kauban nato sa una nga ministro. Si Hermoines Macrayo nga founder sa PADIM. Kauban niya si ni Mr. Nakwa. Si Mr. Nax. Unya, daghan man nga nagapangutana nga kung kamatuoran pa daw ang atong pagtulon ang PBSIM nganong nag-ingon man sila ni Bulag. Ang tubag na to, pasiunadaan, gipropesya na ni Master, pero wa niya nganli nga silab day ang katumanan niya na. Plastar lang mga mahalamong tigpaminaw, kay atong ipakita ang pagpamato nini, pero pamation sa nato ang maong awit. Okay. Diyos misulti o mingon, ang akong katawan malaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Midugang pa siya og mingon, ang akong katawan mabiyag tungod sa kakulang sa kaalam. Miingon si Master diha sa balaod sa misyon, Biblia ngang sandiganan ug basihanan sa pagtuo. Ang ubang miyembro wala makabantay sa ilang pagtuo, kay wala man mamati ni Master sa Ebanghelyo. Nabugnaw sila sa PBCM sa pagbarog sa ilang pagtuo. Unta ang ilang unang buhaton, mangutana sa matuod nga mga ministro, pinanguluhan sa Chief Minister nga si Reverend Charlie Eugenio. Kay kini siya gisaligan ni Divine Master Thomas D. Eugenio, uguban sa iyang kauban nga mga ministro, nga maoy mo pasagot sa mga tao sa iyang katumanan sa Espiritu Santo, aron dili nila basulan ang ilang kapakyasan sa pagbarong sa PBCM, nga matuod nga pagtulonan nga nagdala sa matuod nga kaluwasan. Ug sa pagbut na sa adlaw sa paghukom, matud ni Master dili ako mangutana kung daghan ka ba og kwarta o abot sa inyong mga pagpanguma. Akong pangutana, pila ba ka buo kay mga tao nga imong na miyembro? Usa sa dili pa mo abot ka ng adlawa, karon kini nga pangutana angay kini nga inyong hunaon. Busa kitang tanan dili gyud na to angay basulan kung kining tanan atong atuman, labi na sa atong pagpaabot sa pagbalik ni Master. Kay kini siya gisaligan ni Divine Master Thomas D. Eugenio, uguban sa iyang kauban nga mga ministro, nga maoy mo pasabot sa mga tao sa iyang katumanan sa Espiritu Santo, aron dili nila
basulan ng ilang kapakyasan sa pagbarog sa PBCM nga matuod nga pagtulonan nga nagdala sa matuod nga kaluwasan. Master Thomas D. Eugenio, huguban sa iyang kauban nga mga ministro nga maoy mo pasabot sa mga tao sa iyang katumanan sa Espiritu Santo aron dili nila basulan ng ilang kapakyasan sa pagbarog sa PBCM nga matuod nga pagtulonan nga nagdala sa matuod nga kaluwasan. Damilang sa bandera sa PBCM, ang kadaugan sa pagangkon sa hingpit nga kaluwasan. Nabati na to ang maanindot ka huni sa awit, Brad, no? Nga katong maong awit, sa Ebanghelyo kato ni Master nga mga pagpasidaan sa mga kaigsunan nga nakasulod na nga ang PBCM lang mang may kaluwasan. Dili gyud diha sa padim, labi na sa uban pa nga nagkinanglan og pagpasabot nga makasabot sila ngano nga ang PBCM para ni sa unsa kun dili kita maunsa nini kun dili para sa kaluwasan, pero dili po nato mahibaluan og dili nato mapamatian. Og gisulti usab ni Master Bradron nga tungod sa iyang pagsalig kita manggigihimo nga chief minister, even though nga ang uban dili mo dawat, Bradron, kay gusto silang mag chief minister siguro. Nada baday chief napay mo labaw, ha? Mao kana ang angay natong hunaw-naon, pero tungod kay sa atong gihatag na nga pagtulunan o atong pagatun-an nga magpakarong ingnon nga katawhan sa Dios kining mga kawatan sa pagpamatuod. Daan pa kini sa panahon pa sa kang Hiuba sa unang hugna, Bradron, nga adunay gisgutan niyang mga kawatan. Ayon kini mabasa, Brad Alan, nga sa panahon pa kang Hiuba adunay gyoy mga kawatan. Ato pagabasahon rib ang pruiba sumala sa imong gingon sa Bibliang may tatak 70 Adventist Church nakasulat sa Jeremias kapitulo 23 bersikulo 30. Busa aniya karon ako batok sa mga manalagna nagaingon si Jehova nga nangawat sa akong mga pulong ang tagsa-tagsa gikan sa iyang isig katawo. Klaro kayo nga sa panahon pa kang Hiuba adunay magpakamanagna. Ang katawan sa Dios, Bradron, Brad RJ, Brad Alan, gitawag ka nagmanalagna sa panahon sa kang Hiuba. Pero kining mga managna adili kini iyaha kay ba man masuko ang Dios. Nagingon man siya, ako batok sa mga manalagna. Nagayon siya ba nga nangawat sa akong mga pulong ang tagsa-tagsa gikan sa iyang isigataw mo nang gitawag na tong kawatan ang tawag sa nangawat. Nakaron, unsay buhaton nining mga katawhan nga nangawat sa pulong sa Dios. Gitawag kini og ang ilang gisunod, ang ilang kaugaling espiritu og nagpaka manalagna og nag-ingon nga siya ba nagsugo kanila, pero wala sila sugua sa atong Ginoong Jehova. Ayan ang puriban ni Brad RJ sumala sa Biblia. Ato lang ang pagkabasahon, Reverend. Ang Biblia ang may tatak 70 Adventist Church. Diri sa Ezekiel, Kapitulo 13, versikulo 3, ngadto sa 6, lapos sa 9, nagingon. Mao kini ang gingon sa Ginoong Jehova. Alawot ang mga buang-buang nga manalagna, nga nagasunod sa ilang kaugalingon nga espiritu. Og sila wala makakita sa bisan unsa. Mupusa kitag kadiot, Brad RJ, sa versikulo 3 nga imong gibasa, mga buang-buang dai kini nga malagna, nga kadtong nangawat sa pulong. Di kung buang-buang nga malagna, ang ilaw daw ang gisunod, kaugalingon nilang espiritu. Pagka ang Dios mo maghisgot, o ang propeta nga si Ezekiel, kay siya may nagsulat nini,
base sa gihuna-huna o gisulti sa Dios nga buang-buang ka ng malagna nga nagpakapariho lugar sa kanila ni Ezekiel o uban pang manalagna. Gisunod nila ilang kaugaling espiritu, pero kung sila ipasultihon ng buang-buang nga malagna, siho ba ang nagsugo kanila? Ato lang ipadayon, Brad RJ, kay ang gibasa nimo Ezekiel Kapitulo 13 versikulo 3, ipadayon pagbasa sa 6 hangtod sa 9, Brad RJ. Ato pa dayon ng Riberen sa size nagaingon, mura gyapon nga Biblia Riberen, sila nakakita sa kabakakan o bakakon nga pagtagna-tagna nga nagaingon. Siyo ba nagaingon? Apan, siyo ba wala magpadala kanila? Og sila nagpalaom sa mga tao nga ang pulong pagatumanon. Og diri sa city, atong padayonon, wala ba ikaw makakita sa bakak nga pananawon o wala ba kamo makapamulong sa bakakon nga pagtagna-tagna nga tungod niini kamo nagaingon. Siyo ba nagaingon, bisan pa wala ako magsulti? Sa utso, busa, mao kini ang giingon sa Ginoong Yuba, tungod kay kamo nagsulti sa kabakakan o nakakita sa mga bakak. Busa, ania karon ako batok kaninyo, nagaingon ang Ginoong Yuba. Og sa 9 nagingon katapusan, og ang akong kamot mahimong batok sa mga manalagna nga nakakita sa mga pananawon nga bakakon og nga nagatagna-tagna sa kabakakan. Sila dili mahiuban sa pundok sa akong mga tao, ni igasulat sila sa sinulat sa balay sa Israel, ni makasulod sila sa yuta sa Israel. Og kamo magkaila nga ako mao siyuba nga Ginoo. Klaro kayo sa gibasa Reverend sa kaubang ministro Brad RJ, kining kasaysayan sa unang panahon nga dunay gipakigbatukan ang Dios nga siyuba nga mga manalagna, pero nangawat kini pulong kawatana. Tapos gi-identify sa Biblia sumala sa papahayag ni propeta Ezekiel nga mga buang-buang kini nga mga manalagna. Unya gidala gyapon ang ngalan sa Ginoo nga siyuba silang kapanahunan nga siyuba kuno nagsugo, pero ang pahayag nga dili siyuba nagsugo nini. Ang payag ni Huba, wala ako magsugo kanila. Kini nga ehemplo rin makita kini sa atong kapanahunan diha sa pagtulunan nga atong gisundan nga nagwali dani kining padim nga gitukod sa kanhi ministro sa PBCM nga si Makarayo og kauban si Mr. Nakwa. Nganong giadesan pud namo silang mga kawatan ang doktrina sa PBCM ilang gidala o gi-apply sa padim, unya sama sa mga manalagna nga mga buang-buang nga nangawat sa pulong mamunang pagpangawat. Ang doktrina sa PBCM gi-apply dito, kinsa gigamit nilang ngalan nila sa ilang pundok sa padim, si Master gyapon. Itatlo May untag ang iyang gigamit Ron, ang iyang amahan si kitawag og Eusebio Macarayo nga duha man day ngalan ni Cristobal. Na dayon og ipuno pa na iyang mama nga si Robiniana Macarayo. Sa bersikulo 9 bilang sa gibasa sa kapitulo 13, kining bakakon nga manlagna nag-ingon, ingon ang Dios, og ang akong kamot mahimong batok sa mga manlagna nga nakakita sa pananawon nga bakakon og nga nagatagna-tagna sa kabakakan. Sila dili mahiuban sa pundok sa akong mga tao. Nagpasabot na Bradron nga naday pundok ang Dios, Bradron. Pero kining bakakon nga managna wa nakana mahiuban sa pundok sa Dios. Pares ba sa tuwa na pundok ang PBCM? Nibulag sila kay Aris Padim. Pero ang ilang gigamit ningon si Master nagsugo na mo. Nagtingog na sa diha sa lawas na kuno ni Macarayo, Bradron, kay masudlan po kuno ni sa atong magtutudlo. Og maunang magtutudlo, Bradron, na mo na akong aman labihang buguka anak ni Master oy. Nganong dito magkataon Master ni sulod di Macarayo? Nganong wa naman ka musulod diri nako? Ha? Nalimot gibungaw ka na sa imong anak lugar pananglitan o kanamo? Dito gika musulod sa imong gipabantayan, klaro mga kaigsonan. Og dili pa mga bugok sakit man, pero inganaon tingin mo katong nadala na Bradron. Katong wa madala di man to bugok. Kining mga bugok Chris ba? Kung namati mo sa ebanghelyo ni Master, mo bitaw tong atong gipabati ang maong awit, Bradron. Nalimot sila sa ebanghelyo, nabugnaw sila silang patuon, nanginit kuno. Pero dito
mga tulisan dito. Dito sila nagpasakop. Ya, nagingon ang Biblia. Dili sila mahiuban sa pundok sa akong mga tao. Nagpasabot nga ang Diyos di adunay kaugalingon yang pundok. Karon, kinsa ba ang pundok sa Diyos sumala sa Biblia, Brad Alan? Kinsa ang pundok o unsang matanga sa pundok sa Diyos ang iyang katawhan nga kining mga bakakon nga malagna dili gina makauban sa pundok sa mga tao sa Dios. Sa dili pa basahon ni Brad Alan Reverend ang ipangutana kinsa ning punduka unsay ngalan aning katawan sa Dios kay doon na may nagpakakatawan man ko sa Dios. Basahon sa nako sa Biblia Katoliko Reverend. Gusto. Oo, kay haron nga gitin-aw man diri pod gidugang ba ang pagpamugat ba sa Okay, sistema? sa Biblia Katoliko, Pedro, may kay imong nabasihan ang Oo. pagpamugat yan na tungod kay muingon man sila nga nakadungog daw kuno silang tingog o mensahe ni Master. Mao na ilang pasangil dan kay og miingog mensahe ni Eusebio Macarayo. Mensahe ni Robiniana Macarayo, inahan man na ni Hermogenes Macarayo. Dili madawat kay ni samot og kamini. May itong mura pong kwarta pamation o tanahon kay mailad po ta og di ta kaila sa mini nga kwarta kay kwartam gyud kung tanahon og dili na nimo ayuhon sa paghiling. Okay. Giingon man diha brethren nga nagdala daw sila og mensahe. Okay, atong basahon, Reverend, ang Biblia, mauro gyapon gibasa ni Brad RJ, ang Ezekiel, Kapitulo 3, versikulo 3, kama 6-9, pero arikos Biblia, nga gitawag og maayong balita Biblia, dunay Imprimatur Julio Cardinal Rosales. Atong basahon, gingon. Naggingon ang Ginoong Dios, alaot ang mga buang-buang nga mga propita nga nagmugna og kaugalingon nilang pananaon. Alaot na diri no ang gingon nga mga buang-buang nga mga propita sa 6 ngadto sa 9 ang pagbasa. Mini ang ilang mga pananaon ato mga bakakon nga mga propita ug bakak ang ilang mga panagna. Nangangkon sila nga nagsulti sila sa akong mensahe apan wala ko sila ipadala. Apan nagpaabot sila nga ang ilang pulong matinuod. Sa 7 gingon, gingnan ako sila. Kadtong mga pananaon nga inyong nakita, mga mini o ang mga panagna nga inyong gitagna, mga bakak. Nag-ingon kamo nga kadto akong mga pulong, apan wala ako magsulti kaninyo. 8. Busa mingon ang Ginoong Dios kanila, tungod kay nanlimbong og namakak man kamo. Limbungaros de brethren. Limbungaros, gawas nga bakakon, limbungaros ba yun? Makigbatok ako kaninyo. 9. Makig-away ako kaninyong mga propita nga nagmugnag bakak nga mga pananaon nga mga panagna. Dili kamo mahiuban sa pundok sa akong katawhan. Ni mahiapil sa lista sa banay sa Israel. Ni makasulod sa yuta sa Israel. Og masayod kamo nga ako mao ang Ginoong Dios. Sa ato pa, kung di na sila makasulod brethren sa yuta sa Israel, dili na sila malista. Mo nang gipala di sa gi-expel brethren. Kining mga kakontra sama nato. Wa naman nato ni ilha sila. Pero matingala ta ba mga bagag naong nalagyapon nagpuyo sa PBC compound. Kay kung wa pay balaod brethren, pananglitan unya na ade gyapon sila. Na ambot lang o kung sa'y dangatan, daghan gyud nga, unsara, tawag na, lisod na isulti. Kay maglain ganita, sa Biblia, nakita nato nga ang katawhan sa Dios awaton pod sa mga kawatan. Lisod pod, Hermenes Macarayo, Danilo Nakwa, o kami inyong ipagkawat, din man mugikan. Be, nakaron, sa akong pangutana ganina, Brad Alan, nga, sa di pa lugar to bago nimo gipahayag sa ni Brad Ronnie nga basahon sa nato ang Bibliang Katoliko matod pa niya gibasa niya unya dito nag-ingon nga mag-ingon sila nga ako nagmensahe kanila gamiton pud ang term nga mensahe pero ang Dios ningon wala ako magmensahe kanila pero ningon ang Dios dili pud sila maiapil sa pundok sa katawhan sa Dios may ngalan di ay ang pundok nga katawhan sa Dios o sa ba ang pundok nga tinuod nga ngalan sa katawhan sa Dios sa panahon kang Hiuba, Brad Alan. Atong pagkabasahon Rib, ang nakasulat sa Biblia, sumala siya mag-ingon sa Bibliang may tatak Seventh-day Adventist Church sa ikaduhang Samuel Kapitulo 7, versikulo 10, kama 24. 10. Ug ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel, ug magapahamutang kanila, aron sila magapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit, ug dili na mabalhin. Ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan sa 24. Ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawuhan nga Israel aron mahimong usa ka katawuhan nimo sa walay katapusan.
ug ikaw Jehova mahimong ilang Dios. O, nakita nato nga ang pundok di ay Bradon sa katawhan sa Diyos, panahon kang Yuba. Unsay tawag Bradon sa gibasa ni Brad Alan? Klaro kayo, Israel Reverend. Unya, ang nagtukod? Ang nagtukod, mausiyo ba niya ang pagtukod ni ini, gingon ni wala ninyo nagduha. Ha? Aron nga kamo maingon nga duha ng katawan ni Master. Sa unang panahon nga ihemplo, sa 24 ang katawan sa Dios yung gipilyag dapit nga di na mabalhin og ikaw nagtukod diha Sa kanimo. City Jays, no? Oh, City Jess. Nga gitukuran sila dapit nga dili na Mabalhin. Bradon. Oh, sa ato palagor kung ihemplo kung katawan sa Dios pag nakagitukod sa usa ka dapit wa na ibalhinay. Kung ang Israel Bradon maong PBC Ah, nara di- sa barangay San San Antonio, Antonio, sa dili- Misamis Oriental. Dili kay ngadto sa barangay Danau. Oo. Saan? Ikaduha, sa pagingon nga Saan? Misamis Oriental. Ikaduhang punto, sa 24 nga ang katawan nga gipilyag dapit ang nagtukod si Uba unsa gipagpayag sa 24. Og ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawan nga Israel aron mahimong usa. Pila usa ra ka katawan nimo sa walay katapusan. Og sa PBCM pa na si Master Katumanan nga nagtukod usa ra katawan ni Master PBCM wa gid nang padim. Oh, di nakita nato sa implo. Malig-on ang baruganan sa pagtulon ang PBC mga mahal lamang tigpaminaw busa dili ikalimot nga daan pa day sa una adunay mga kawatan ug katumang kawatan ang dadon hihuba kini pong mga kawatan sa pagpamatuod og tulisan og limbungaros kay kanang limbungaros gikan man sa the word nga limbungan o limbong Tikasan. tikasan walay lain. Ila pong gikuha pagpanikas nga sila kunoy katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo. Unya si Master kunoy nagsugo nila pero pagwali, pagmutugan na sila, kadaghan na nabulyaso Bradon. Ato maganing mabati nga nangutana si Macarayo giun sa pagtukod ang padim, pagkadugay ningon din si Danilo Nakwa, ang magtutukod nini, ang mga nagatukod nini, yadiginglanlan. Si Jiggy Macarayo, yang anak ni Macarayo, di pagsunod niya, daghan-daghanan din ang gibasa. Ni daghan na des Master nga nagtukod. O ang mga incorporators ni o ang mga nagtukod sa mga pagtulunan, mo sila si Jiggy Macarayo, si Lloyd Badera, si Junrel Malinaw, si Richard Impedad, si Sarah Joy Lopez, si Gisrel Macarayo, si Romy Rodi Camos, si Ida Panigon, si Romelo Robles, si Felipe Lopez, o si Joel Hurtado, o si Jimmy Pinaso. O kitaon mo, sa baba nila, makita, manay-gingon sa panultihon, sa bibig, nahuhuli ang isda. Busa mo ka na, ang tinuod. Nakaroon, nganong makita manggapon sa atong kapanahonan, Bradron? Gitagna ba sa Biblia nga, katong sa panon king Hiuba, makita po nga kung doon ay kawatan sa mga pulong sa Dios. Doon na po'y kawatan sa mga pulong sa Dios sa panahon diri sa kang Master sa PBC Bradron. O reb gitagna sa Biblia. May gibasyan di kita. May gibasihan kita niya Biblia atong basihan kining gitawag Biblia the Book Tyndale Translation. Napot kita ni anak Bradron nga dabok gapon nga Biblia Bradron. Unya unsay nakasulat? Atong basahon ang Ecclesiastes chapter 1 verse 9, history merely repeats itself. Sagdiya lang kung sa Cebuano ang kasaysayan nagbalik-balik lamang. Sa ito pa, doon ay mga kasaysayan nagbalik-balik lamang gyapon. Makita ba lugar? Kung kasaysayan milabay, mabalik. Kung hain mga atong gipasabot, kay kita may nag-open sa balay, Bradron, siyempre, kung kita'y tagiya sa balay, kung doon natin pasudlon, makaibalo sila sa sulod sa atong panimalay. Tungod kay kita may naghisgot nga magpakarong ingnon nga katawan sa Dios kining mga kawatan sa pagpamatuod, di mo gina sila maingon nga tao may sa yawa, liwat may sa yawa, og taas man ang yawa, og mubo man ang yawa, dili may basihan ang kamubuon sa yawa og yawa may sigutan katason sa yawa. Basta kay nganong nayawa ka kay ang yawa, mo may kawatan sumala sa nakasulat sa Biblia. Sa naa sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10 nga matod pa sa atong Ginoong Jesucristo nga gitinaw sa maong pagpahayag niya sa nakasulat diri nga matod pa ang kawatan mo na aron lamang sa pagpangawat og sa pagpatay og sa paglaglag. Matod pa ni Kristo, ako mianhi aron sila makabaton og kinabuhi og sa pagpakabaton nini sa madagayon gayon. Busa
naday kawatan bradron og ang kawatan mulaglag man kuno na mo patay way lain Yawa. ang Ang yawa. yawa kay giingon magmamumuno sukad pa sa sinugdan og walay labot sa kamaturan og bakakon man siya amahan sa mga bakak na po iyang mga anak na yawa mo ning atong mabasa sa Juan 8:44 bradron. Nakaron, diri kita sa mga bakakon bradron na giyawaan na ba? Atong laruhon. Kay katong sa panahon kang Hiuba nga nangawat, moingon di ito ang Dios nga mga katawhan to sa Dios. Ba man masuko ang Dios, kinsa may kontra sa Dios. Di ba ang yawa? Ya ang mga katawhan sa Dios kay namo po'y katawhan ang yawa. Siyempre, masabot kung mapamatud-an nila, bradron, sa padim na kita mao ang mga anak sa yawa, o yawa ta, kalipay nila, bradron. Kay makapamatod, pero kita mao'y mga tawa, tungkol kay kita may nakapamatod silang pagkakawatan. Kay diri man sila gikan. O, ang ilang wali nga Espiritu Santo, sila kuno'y katumanan, nga nagwali sa katumanan sa tagna, muot ra po ninyo. Lugar kami, nagwali, panalagma, mumanaro na karon. Ang atong susiyon, ang post ni Dani, og magpulos ba ni? O kini nga iyang gipost ba doon sa gipakita sa Enero Yes, atong i-display. Yes. Unsay iyang payag bra doon? Okay, basahan na to sa mga naglantaw sa Facebook Live. Mo niyang post ni Mr. Nax. Nax kay mga kini ato mga kaigsuonan po ka nag-comment. Giadisan na kag Mr. Nax. Nakwa ko ni. Okay, ug matod pa nila, murag na naman gud sila sa pag-release og mga pulong bra doon ba ni halaran man kay Aha. nakunoy ilang panipas di mo nagingog nuts kay kauban man na sa gitawag og para maka-snacks. Okay, mo din comment niya no sa atong programa din is Power Radio atong Enero 10 dining tuig 2026. Unsa iyang comment niya oh? Kaluoy sa mga biniyaan ang gipasabot niya ani Reverend kitang mga BBCM. Biyaan naman kuno ta na bisan unsa nalay mahuna-hunaan. Pasagdi lang kay naanay giandam nga katalagman. Uyaw sad. Propita na na di kunoy katalagman nga giandam na to. Muot ba kay ingon mo siya bra doon sa kaluoy sa mga Kaluoy sa mga biniyaan bisan unsa nalay mahunahunaan pasagdi lang kay naanay giandam nga katalagman. Matud mo Reverend nga mura nagpropeta. Granting propeta laging bakakon. og si Master Lay gipasabot nga gibiyaan ta bradron wa na pero kung sila kaluoy sa mga biniyaan kamo may nibiya di wa na may di na kaita magkita dan kay nibiya man mo pero si Master di pasagilan mo nagingon ni bradron nga mga bakakon mo kay nabilong man mo sa panahon pa sa Israel mga manalagna mo nga kawatan bakakon nga wala mo maipon sa Israel nga pundok nga usa ka pundok sama usab sa PBCM wa na mo maipon sa PBCM pobre CM na mo pobre kon manabot. Nakaroon rin na itong basahon ang mga nag-comments ni ini namin ni comments ni namin ni social media atong i-display pod ang mga comments atong mga kaigsunan. Una din ni si Gabing Divine or Divino mo siya ni Divine lang no Divino bagay Atong gipangamusta no ang mga naga-comment nag-comment so sa ihang post dito ni kang Mr. nakuha comments al kontra no anha raon ta ninyo hapak ang katalagman nga imong gingon Danilo oy aron makamatngon mo sa kamatuoran ba na unsa baya mo mo na comment ni Sister Gabing ikaduhang comment dere kini si Potpot Bingkong murag akong nahibaluan ni murag anak ni Brother Joseph Velasco no unsa iyang comment dili para kang Mr. nakwa nga matud pa niya natug ka Nax nagawas ng Nax o nagpiyong kas kamatuoran nga bisan unsaon dili kamo ang katumanan ang PBCM ra dako kay ra kung diin si Master ang nagpamatod okay tamo na nakasabot ka ron nga dili gani ministro bro ay tugtog Nax nakwa ay tugtog piyong mga kanawag birahan nung kas usas mga members BBCM lain pa din comment ato display gikan kang Maximus Maddox unsa iyang gikuan mubalik sa namulong og katalagman aroy balik ini sa nakwa sayang panimalay mubundak agoy delikado kung katalagman nga ingon adtulis panimalay kuno mubundak ni atong nag-comment nga dunay katalagman kuno palaboton doon na pa isa din ni Reverend kini si Inday Suling vlog
In taon pod ni sinakwa, naghuwat di in taon sa katalagman, nga para rapod nila. Unay ra di gyapon. Unay ra no? gyapon. Okay. Lain pang mga comments nila itong inispila, itong basahon. Gikan pod kang sister Jocelyn Divino Buslon. Ika ni sa Bohol, brother. Bohol ni nga mga kaigsunan na to. Nga nagtambong gani nining atong Milabay nga celebration sa anniversary sa atong magtutulo atong December Birthday 29. celebration. Yung say comment niya gingon. Tanaw na to nakwa og kinsay biniyaan. Inig-abot anang katalagman nga imong gipangandoy. Tanaw na to kung kinsay tinuod nga biniyaan. Okay. Dayon sunod na comment din ni Brother Ramil Balabag kaubang ministro. Yan sa iyang gingon. Unya nindot po ng inyong nahunahunaan nga sabitan og medal, muot pod. Okay, na may ilang program niining December brother gaut-awat malagi sila Oo. schedule sa December 29. Oh. Agi pang tauran pod sila medalya mura pog naka-graduate og elementarya ba. Yan ubang to nagsayaw-sayaw Ribeiro. Sayaw-sayaw. Unya ang ilang Si Makarayo pod mo nagkanta. Ayo pod mo kanta brother mura pod og si Max Urban ba. founder, presidente pa, entertainer pa yun. Kuyaw na kayo. Nada yon. Ato idugang pa yun. Ito pagipabasahon ni uban din, gikan kang Cheryl Maturan. Ha ha ha. Nakatawa na kanaks. Nagtigom na sila og baser aron mo sikat. Oh, wala ko'y alamag bahin sa mga ingani apan ang PBC mo akong nahimugsuan hangtod naminyo. Ang PBC manggibili ni Master before siya nagpaulay wala na ilae. Nakabati sa Ebanghelyo brother. Busa gani sa atong mga awit na akana. Dahil pa din ni Reverend mao si Mamay Luayon. Ang iyang comment mo ni. Atong gipangamusta sila brother no. Okay. Naunsa naman taon na uy, miduyog man sad sa panghitabo sa atong nasod, nasubrahan katalintig o kamatalino na nga bangag naman noon. Mura man utok sa bulinaw, agoy daghan naman noon og mi liwat man mi kiwat, mi liwat mi BBM. Sure Nax, oy, mananag na dahil kakaroon. Ato lang po nga girespetuhan ang iyang gihimplo brother no kay mo na ang nakuan sa social media pero ang punto diha si Danilo Nakwa ang gitirahan si ini. Mr. Nax. Dugang pa din na laing comment din Saltarin sa Nupaw idito. Ay igsuon man ni sa ministros pa din na nga si kinsa nang Saltarin din na Reverend nga ministro na sa PADEM. Igsuon Si Arturo Saltarin. matod pa Brother Art no matod pa ni Makarayon sa iyang gi-comment din niyo. Matod pa ni kuan Edito Saltarin Sa Nupaw Saltarin. para nila ni dapit sa kang Makaray kay mong giingon ba doon o ni Danilo Nakwa. Danilo Nakwa. Imo nang panagna nga naay katalagman na maupagsurdiya Nax. Dugang pa kanya nga iyang gi-comment. Nagpakakarniro kabaya oy kalooy ba. Dugang pa kanya na si Brother Richard Ponce Hanolgi Kirol. Ang iyang comment na unsa ba sige tukod-tukod unya kang master gyapon na pangalan gidala taklo lagi nga Gawatan man brother. nagpakaarong inom ka katawan pero nangawat di ay. Dugang pa napailain diri atong mabasa. Gikan gyapon nibalik og comment si Brother Edito Saltarin pag sure dia Nax mura sad kag turo. Dayon nidugang po dayon si Brother Richard Kirol. The master said that the time has come when many will take his name and lead us astray. And now it has come upon us. Muna siya Sa atong pinulungan brother. atong pinulungan na, atong ilisibalik, matod pa ni Brother Richard, si Master da namulong, nga ang panahon ni abot na, nga daghan unya ang magadalas iyang pangalan, nga
magpasalaag, no? Sa pagpasalaag og karon kini Natuman. na. Oh, nakita. Aha. Nakabantay man sa panagna ni Master. Unang mga tao nga dili na membro sa gitawag og bugok. Unya kung na membro mo, daghan na mong mga bugok sa binag-ong tawag kada bugokirs. Nakaron ato sanggi pangamusta bradron si nag-comment bradron tong basahon kay kanunay ra ba ni siya nga nagsunod di sa atong programa bradron. Okay, atong kumustahon si Brother Leo Labadan. Ang iyang comments din ni kuan lang siya, no? Ni great lang siya. Good afternoon, listening. Salamat sa inyong pagsunod o sa imong pagsunod galang Leo Labadan, no? Dire na siya nagsunod og nakapaminaw sa atong programa sa RPN Dix Kio Reverend sa Cagayan de Oro. Yeah, nag-ingon siya kaluoy sa mga biniyaan. Pero nakabantay ang atong mga kauban nga mga membro brethren nga dili kita mo ay mahimong mabiniyaan ang wala sa kamatuoran. Pero sa Biblia aduna gay magpamatod nga sulion ug aduna gani magsulat pero ang sulat binalitad sama ra sa iyang pagpost ba nabalitad. Imbis sila wala na sa kamatuoran sila dapat ang mabiniyaan brethren. Kita na hinoy gipasangilan. Hain ang prueba sa Biblia nga bisan pa gisulti na daan nga aduna gani magsusulat nga kung magsulat po sila binalitad hain kini mabasas sumala sa Biblia Brad Alan. Ito pagkabasahon rin sa Bibliang may tatak 70 Adventist Church nakasulat sa Isaias Kapitulo 10 versikulo 1. Alaot kanila na nagsugo sa dili matarong nga mga sugo ug sa mga magsusulat nga nagasulat sa mga butang nga balitad. Busa gikwaan na tog punto brethren, Brad RJ, Brad Alan ang imong gibasa nga ang mga tao alaot kanila nga nagsugo sa dili matarong nga mga sugo. Lugar kong namay nagsugo ni Dani o yarang kaugan nga nagsulat, ang punto diya nga nagasulat sila. Mga magsusulat pero ang nagsulat o ang gisulat mga butang nga binalitad sa manang ingnon tagluoy. Ba man kaluoy kamoy makaluluoy na Kamoy ni Bia, sila ni Bia Reverend sa BBCM na kitahin noon nga nagpabilin mo na makaluluoy. matod pa niya brethren bisan unsa na lang kunoy na huna-una na to nakinsa may naghuna-una nga ang kaluwasan ninyo kalaglagan man to sumala sa usa ka scientist ang inyong kaluwasan dadon mo sa gitawag ninyo new heaven and new earth nga Ang katulo Ang gidakon sa kalibutan katulo. na pagsusi sus kay tumanggingon sa science brethren nga Super Earth. super earth di man new heaven and new earth. Unya ka ng Super Earth ba dili mabuhi ang tao dito kay gas na dito nagpasulabi niya asa man ninyong giingon nga dadon ang mga lingkod ng mga tauhan ng Espiritu Santo sa giingon ninyong New Earth nga dito maluwas. Doon daw makamtan ang kaligtasan. Nya. Ligtas ba, Roy? Di man no ligtas kay malaglag man dito. Mura man hinon siya og lubi nga giganggang. Ha? Na og niingon pas makarayo gani brethren sa ato nang napabati nga di ba brethren ma-research man gani na. Daan na ang Biblia nag-ingon nga dunay bag-ong yuta ug bag-ong dapit din didto magpuyo ang pagkamatarong. Mauna na nga sa kanta nga dunay o kalipay ini katapos ini sa buluhaton sa yuta. Duna dayoy ginigawas nga bag-ong kalibutan nga giandam sa Dios. Kung i-search nato makita nato ang bag-ong kalibutan. Kung i-search nato makita nato ang bag-ong kalibutan. Radani. Uy, na di kaluwasan nga ma-research. Kuyaw po ning doktrina kay bisag kinsa lang dai maka-research ana. Klaro na lang nga unbiblical. Ma-research po nimo ang kaluwasan nga ang kaluwasan na may principal nga mutugan. Mupasabot na karon. Ang ato usab nga susihon nga may mga tao nga manuli gyud pa ng litan. Imbis kita mo itamis ba doon, himuon naman noon nga mapait. Imbis sila mapait, himuon naman nila nga tamis. O sila lugar maoy parat, unya kita lugar tabang, ang tabang brethren, ilan ang himuong parat, ug ang parat himuong tabang, bali-balihon ba? Nabagyod sa Biblia nga mamali og mga pagsabot so wala sa nakasulat. Luna Ribiren, ug ato lamang pagkabasahon kining Bibliang may tatak Seventh-day Adventist Church diri sa Isaias Kapitulo 5 versikulo 20 adto sa 21 nagingon alaot kanila nga nagangalan sa dautan nga maayo og sa maayo
nga dautan nga nagabutang sa kangitngit nga ilis sa kahayag og sa kahayag nga ilis sa kangitngit og nagabutang sa mapait nga ilis sa matamis og sa matamis nga ilis sa mapait. Og sa 21, alaot niadtong mga maalam diha sa ilang kaugalingong mga mata og mga buutan diha sa ilang kaugalingong pagtanaw. Kini si Danilo Nakwa, nagpakabutan ni siyang pananaw. Unsa may inyong gibuhat, Bradan? Unsa inyong gibuhat nako? Kapoy na kay dili man ta pare sa uban bradron nga nagpakamalinis mo unsa inyong gibuhat sa pagdumala sa barangay. Kana lang daan mga kaigsunan sadya nga ako pay namunuan giunsa ninyo unya si master nakauyon ninyo hunahuna pud imong kaugalingon oy balikan tang nabasa sa Biblia tagibasa ni Brad RJ alaot kanila nga nagangalan sa dautan nga maayo ang katong maayo nga lagdautan og sa maayo nga dautan, ang maayo himo ng dautan, ang dautan himo ng maayo. Nagbutang daw sa kangitngit nga giilisan ang kangitngit og kahayag. Og ang kahayag giilis dag kangitngit. Bisan naa sila sa kangitngit nagpakakahayag. Unsa pa nang nangawat mo sa pagpamatuod, sumbong. Mga tulisan mo sa pagpamatuod sa doktrina sa PBCM, sumbong. Mo nang gingon nga nagbutang sa mapait nga ilis sa matamis. Og ang matamis gilis dag mapait. Nya sa 21 din giklaro. Alaot niya itong mga maalam diya sa ilang kaugaling mga mata pero sila ram din nagpakamaalam bradron. Og mga buutan diya sa kaugalingong pagtanaw. Kamo ra may nagtanaw-tanaw nga mga buutan mo. Ha? Na wa mo matinga mga maalam mong tigpaminaw nga di gyud makalugti sila sa among katarungan pag ingog kawatan. Na dili ni ginakadipinsan nga naman tungod kay ang kamaturan mutugan nga ang kaluwasan wala dito bradron sa katuluhon ka gidakon ang kalibutan bradron kay si Macarayo nagsulti gani sa pagpamatuod nga ang mulahutay lang sa PBCM dili di padim hangtod nga matuman ang tagna mauray maluwas imong baba Macarayo ang nagsulti niya na busa matin-aw na lang nga bisan pag imong sulion taman ra kas pagsinuli pero na may nakabantay sa inyong pagkasuli mo nang among gitugan kay kung sulion ang Israel nga mao ang katawhan sa Dios mao na hinoy kawatan bradron Kung sulion man. Unya ang mga manalagna nga bakakon nga may kawatan di na hinunday kawatan Kung sulion man. Unya nagdala po to sila sa ngalan busa natubag na mga mahal namong tigpaminaw kung nagsunod mo nining programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga matod pa ninyo kung tinuod man ang pagtulon ang PBCM nganong nanggawas man na sila sa panahon kang Kristo kung si Kristo mo ay tinuod anong gibiyaan man siya ni Judas Iscariote di na di tinuod ang pagtulonan ni Kristo katumbaso sab niya na nga dili nagpasabot nga kung nabiya sila dili na kamaton ang PBCM napamatud-an ni noon ngang namaukan niya to nga dunay sa una mga kawatan mao sab ugma o karon nagyapon ang kawatan sa panahon sa pagtulunan na sa Espiritu Santo. Para pagpamatod na doon, nga ang kaluwasan, paglahutay, nara sa PBCM, wala sa padim. Ato pamation, ang tingog o baba sa founder ron, nga pundador, nga ang founder karon na punder. Pundador, founder, presidente pag yun, na chief minister pag yun, reverend, o ilain, kining founder o president, nga mao si Macarayo sa pagtulon ng padim, nga iya giningi pahayag nga ang kaluwasan kung mulahutay lang dinhi ra gyud sa PBCM. Busa sa tanang mga PBCM painumdum ko usbon ako ang giingon ni master sa una ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Busa sa tanang mga PBCM painumdum ko usbon ako ang giingon ni master sa una ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Hangtod sa katapusan sa kapanahonan nga panagna sa Biblia og ingon man ang gitagna nga dakong kasakitan kung mahitabo man na ang dakong kasiguruhan nato ang pagpangalagad sa Espiritu Santo. O nakita nato na ang kasiguran kung moabot man kuno ang dakong kasakitan mo na inyong giwali. Kung mulahutay ka sa katapusan pero ang paglahutay naka sa PBCM dili sa padim. Di ba na makakarnakaron nganong sa padim na dadon man nimo, dadon ninyo ang mga tao sa kaluwasan? Hungaw nga katarungan
Nakaron, nag-ingon mo nga tuwa dito sa ikatulo nga gidakon kining kalibutan, kaluwasan, katong giingon nila, brother, nga new heaven and new earth. Pero sa mga scientists, kitawag nag-super earth. Dito mo kuno sila dadon Reverend, para maluwas. Ang scientist, brother, wag yun kibaw, kaluwasan to di ay itong iyang nakita na research. Pero sila, kaluwasan, labihang hugak ka. Magpamatuod na ba, brother? Makita ninyo ang gidagano na mong membro. Saba mo diya, oy, inigtambong ko no. Daghanang nisaka, daghanang mga niadto sa Danau. Ano yung kung nisaka kay subidahon maguna pa ingon sa Danau. So daghanang nisaka, daghan na po may spiritual division nga ni ana dinhi nagpasakop sa PIDM nga wala sukad makapiko sa ilang tuhod diya sa Espiritu Santo, pero karon nipiko ang ilang tuhod diya sa Espiritu Santo. Ang problema manggod kung ang atong butangan o atong pagtagad, kato lamang ang mga dili na nato trabaho, busang among gitaga diri ang mga yatiman namo ang trabaho sa pagpasabot sa tao aron daghan pang mapapiko sa tuod. Nag-ingon si Master sa una na, di ko mangutana pilay abot sa inyong tinarbahoan, ang ipangutana ko pilay abot sa inyo mga miyembro. Ang problema magud karon kung kita lay tutukan pag abot tan-awon ang mga tao daghan ba, kita nga gihilabtan nagsigig saka ang tao. Sus, hungaw gyapon dito si ilang gitawag og Danau Village, Padim Village. Nakaron, pag-ingon ni Makarayo, nga tuwa dito sa gitawag og Bagong langit. katuluhon nga gidakon ning atong kalibutan ba, brother? Dili na doktrina ni Master mo na ilang giusab. Ang doktrina ni Master ni ara dinhi sa PIBSIM ang gitawag og dapit nga sa katalagman. Atong pamation si Makarayo. Nga akong nakpon, diha ko musulod sa pagpasabot, diha na po ipasulod ang Bangilyo, Master. Unsay gisulti, kaganiha ang mana kinahanglan o ang gitudlo, dili ibutang sa bulsa, kundi imong ibutang sa ngano man gihatag na para pangkaluwasan. Unsay gibuhat, nagpabayan-bayan ang misyonarya. Kaganiha, gidakop ko ang istorya, bisang kaganiha nga naglingkod ko diha. Unsay gidakop ko kinira, niingon siya sa diha nga kuan hila nagampo, Master, tabangi ko nga makabiya ko aning dapita. Kay gusto siyang muipsok, kay muadto sa dapit nga wala didto adtong dapita. Now nahibalo naman tas dapit asang gipanumpa ni Master, daghang dapit sa tibuok kalibutan. Daghang dapit sa tibuok kalibutan. Kinirang dapit nga magpabilin tas PBSIM gipanumpa ni Master hawa sa katalagman. Nagtugan, kinirang dapita, wala atong ikatulong. Gidakon sa kalibutan nato, brother. Naunsa naman na hinoon nga nagsulti wa na may kalibutan. Pag-undan po doy. Unya, kinirang dapita, natural kay kung ibase sa Isaias Kapitulo 32:18 ato makita sa Biblia nga 70 Adventiso. Hawa sa katalagman na ay dapit di ay, brother, nga dili tanan lugar matud pa niya, brother. Mawawasak ang buong mundo at ito'y hindi na mapapakinabangan, labihang kabakakon. Ang mawasak ang dapit nga hawa sa katalagman, ikaw rin nagtugan PBCM. Busa agig pagpamatuod, brother, nga doon nagyoy mga magsinuli na pagpamatuod ba, brother. Atong pamation ang kanta, brother, nga pabantayan ni sila, brother. O sa kini Tagalog, brother, pero diya lang gingon sa kanta ni Master nga atong gihimo nga diya ra gyud kuno sa tinuod nga magwawali ni Master mamati niya ato patalinghogan. Bago pa dumating, sinabi na ito ni Master noon pa na marami ang darating na magdadala ng kanyang pangalan. At ito ay ibinabala. Magtatatag sila ng sarili nilang gawa-gawang aralin. Ngunit ang palatandaan ng mga tunay na mga ministro, pinatunayan na ito ni Master noon pa na. Sa mga ministro lang ng PBCM kayo makinig na nangangaral ng
mabuting balita ng Espiritu Santo ang katuparan, Master Tomas D. Henyo. Kaya ang doktrina ng PBCM na itinuturo, Biblia ang batayan at sandigan ng nasabing aralin. Iniutos at ipinagamit niya ang mga aklat at referensya. Ngunit wag salungatin ang Biblia. Sa PBCM lang natin makakamtan ang katiyakan sa salita ng Diyos at ang tunay na dasalin na siya rin ang susi ng ating kaligtasan. Iniutos at ipinagamit niya ang mga aklat at referensya. Ngunit wag salungatin ang Biblia. Ngunit ayon kay Master, hindi dahil nangangaral sa Espiritu Santo ay karapat-dapat ng paniwalaan at pagpasakupan, lalo na kung merong nagnakaw ng orihinal na doktrina ng PBCM sa pangangaral ng Espiritu Santo na kanilang itinuro na para bang silang may-ari, ngunit kapahamakan lang ang kanilang patutuhan. Dahil ang katunayan nito, kung tatanggapin mo batay sa Biblia at Ebanghelyo at ang kanyang diskomunyon, sa PBCM lang natin makakamtan ang katiyakan sa salita ng Diyos. Sa tunay na panalangin na siya ang ating kaligtasan. Kaya ang doktrina ng PBCM na itinuturo, Biblia ang batayan at sandigan ng nasabing aralin. Iniutos at pinagamit niya ang mga aklat at ang referensya. Ngunit wag salungatin ang Biblia. Ngunit wag salungatin ang Biblia. At
atong nabati Brad Ron nga nagay magnanakaw daw sa doktrina kawatan ba? Nya naapoy magdala sa ngalan ni Master nga Espiritu Santo. Murag pud daw kuno silag tag-iya Brad Ron. Usa si Master nagtugot nato nga mogamit og Biblia og mga libro og mga referensya pero dili supakon ang nakasulat sa Biblia. Busa mga malamong tigpaminaw among gipanghinawt nga nasabtan ninyo ang mga pagpamatod namo nini karon nga sa inyong pagsunod. Og kay miabot ng mga oras sa ngalan na lamang sa magtutulo Divine Master Tomas D. Ihunio Sr. Kini ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio og salusab sa kauban nga mga ebanghilista. Kini usab si Alan Limbarok. Kinusab yung alagad RJ Patak. O ginusab ang iyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpabinaw. Moabot ang panahon